Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kahigalan ug mga kaigsunan, kumusta kanilang tanan sa ngalan sa pagtulon ng PBC mamon sa kamong pagdapiton sa umati sa atak ng tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi nga may makapagatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Brother Hermogenes Macarayo, magapanginaot nga nakapagpalon na nakamustak sa tagsa ninyo ka mga lingkuranan o bano sa tagsa ka mga reducits. Aron sa ingon niya na mo inyong magamit sa pamati ninyo na karon sa pagtuo sa mga kamaturan puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kanadto sa pakon at Biblia. O kini nga tulumanon padayon yung batalinghugan dinhi sa Power Radio mata gabi kita sa Domingo musugod sa alas 7 lungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion. O kinusab nga programa ang bati usab dito sa Baykurat Radio FM sa Balingasag. Mabati magsugod sa alas 8 lungtad hangtod sa alas 9 sa kagabion o sa Radyo Ultra mabati usab matag alas 10 buntag lungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon o sa Teleradyo sa RPN mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod ka na sa alas 12 lungtad hangtod sa launa sa kapon. O sa Visayas area o diri sa Mindanao aduna na kitay 22 ka mga radio station din ana ang programa sa PBC mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og nini gino karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Sa mga uh, igsoon nga nagsuporta usab among pagpasalamat o mahibalo usab sa tanan nga mga membro sa pagtuon ng PBCM nga karong umalabot Marso 10 do na kitay sa ulogon nga selebrasyon kang Princess Angel Liberty so ang tanan giaghat sa pagtambong aron sa ingon atong isaulog ang iyang adlaw nga natawhan ug aron sa pagpadayon ihatag ko kamo sa kauban pang ministro. Kamos katambayo yung karon sa pag-atod kanini sa aron makapadangat kanato sa para sa kaluwasan. Ug karon magpaila pa ang sa pagka-ministro. Kumusta ka ninyo mga kung magigsunan kanyang alagad sa kanginan ni Evangelista Brother Jisrael Macarayo nga mo'y usa nga makiguban yung takna. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa paghisgot sa tema. Ang atong pag-isgutan karon mga kaigalan ug mga kaigsunan ang kabahin may tungod sa padayon nato nga pagtubag sa isyu sa atong kaatbang nga si Mitchell Bindilio tungod kay daghan man gud ang mga gipangbuhian niya nga mga isyu nya dili masulod sa mga programa din anaa ang programa sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM tungod kay daghan man ang giasikaso og atong gipahinungod nini usab karon nga higayon na ang atong oras sab sa pagtubag sa mga isyu ni Mitchell Bindilio tungod kay duna siya mga isyu nga kinahanglan hatagag pagtagad og pagtubag. Duna siya gibuhi ang istorya nga matod pa na niya nga napikon daw mi tungod sa napikon daw kuno niya sa iyang programa sa iyang lugar nga paglabatiba lugar dinhi kanamo. Unya
kini siya dunay nag-text niya unya iya dayong gitumpangan nga katulaging napikon kunomi. Pero atong paminawan ang iyahang gisulti kay para nga atong paisukad ang atong pagtubag nining higayon na karon sa kagabhion sa mga isyu ni Mitchell Bindilio. Kay amo nang gika pahayag kanidyo nga kung walay nang hilabot ka namo ay doktrina ang among atimanon. Pero kung naay mang hilabot namo, amo na giingon nga tubagon ginamo ang mo hilabot po diri namo. Niya atong paminawan ang gisulti ni Mitchell Bindilio nga dinhi nato ipasukad ang ato karong pagtuon ug pagtubag. Sa tangtana. Good is bro, Mitch, PBC and Pikon Bisan Hiwi ang ilang pagtulunan, perting pangugat. Text man ni. Ibasa siyang kauban, pikon kuno mi, bisan kuno ang pagtulunan hiwi. O sige, ang sa dayo gisulti ni Mitchell Bindilio? Laging talog. Basin bro, gamay na lang ilang membro kay nakam ko na hadlok may imperno. Ana lang na mga kaisonan. No? Muna kita tatos sa langit. Ang tamaan ay sana hindi magagalit. Makita mga kaisonan, watay problema. Nawatay problema. Na mga ganito mingon nga, kini kung bakit sa rason, walay labot ko rason. No? Kaya ako mga kaisonan, mauni siya. Maglantugi ta sa katarungan, wala tayo problema, dili apilon ang kabubuton. Ikaduha, ang imong punto na imong na matikdan, na napikon sila, na ibig sabihin ilang doktrina, mayo kay imo nang nakita, no? Posible na may rason kay ang Claveria dagan mapungkapis nato nga nahanapod nato ang mga membro sa PBCM, no? Mao na ang info ni abot nato. Okay, salamat. Okay. Nya, nabati na to, napikon daw kuno mi. Ningon dayon siya, manigingon bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magalit. Kinira to isulti, ngano dayon, nakapabor ka? Ngano di ay? Ang imong giingon nga dunay info nga naabot nimo, niya matud pas texter nga dunay mga PBCM nga nihawa sa pagtulon ang PBCM. Ano bugat na para nimo? Kanara. Unya matud pa nimo napikon mi tungod kay dunay nibiya. Sultihan ta ka Mitchell Bindilio kun iniphanay sa mga tawo nga namalhin sa pagtulunan mas daghang SDE. Kay ang tanan nga mga nasakop sa pagtulon ang PBCM gika na sa nagkalain-laing pagtulunan. Prangkahan ta ka nga pagkaistorya. Gipasiata ba namo na sa among programa? Wala. Depende na sa tawag mudawat sa pagtulon ang PBCM. Unya akong pananglitan manubag minimo napikon di ay mi. Ha? Inana na nga sistema. Karon kung pananglitan karon og muingon ka pananglitan, imo nang gipamugatan. Kay napikon kay basin po naa dayoy info day nimo nga matud pa gipahibalo ka nga naanay PBCM nga nasakop na ninyo diya sa Claveria. Uy, ngano di ay? Ngano og pagtulunan niya? Ngano bugat na di ay kun mo biya? Kung pananglitan og dili na bugat pananglitan na ang isdi dili tinuod na. Kay ngano man, na may mga isdi na miyembro sa PBCM. Ha? Kung sa hinungdan nga nga kakupot mig mga libro basahon sa isdi. Ha? Na! Mo giingon kun mao na imong gipamugatan diha ka na sayop do kun PBCM imong padapatan na na imong istorya prinsipyo. Ngano man? Si Kristo kamatuoran man Juan 14:6. Ngano? Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, nawala na ang pagkakamatuoran ni Kristo sa panahon nga dinhi ang mga apostoles kauban ang atong Ginoong Kristo sa ilang pagpamatuod. Sa ilang panahon nga naa si Kristo nagwali ang mga apostoles ngano wala hindi biya ni Kristo? Diya ka na sayop. Be, tan-awon ta kung sa Biblia kay sukdon tani karong ginhawa ni Mitchell Bindilio kay pasiata ba niya nagtuo siya info naa o unya ningon nagkagamay na miyembro ay nagkagamay. Ikaw rin nagsulti. Og moingon nga namiya ang mga sakop kay madlok impierno. Pangutana ngano man nga naabot na mag 22 ka istasyon ka radio station ang nasudlan sa mga ministro sa BCM. Na mao na ron. Na dinhi na tanawon tani ron. Be, sa Biblia, Brad Hernan, naba sa balaang kasulatan nga ang atong Ginoong Kristo kamatuoran man
Pero ang atong Ginoong Kristo, tanan nga nakadungog, diin mga tinun-ana sa atong Ginoong Kristo. Tanan ba nagpabilin o naay wala makapabilin? Napoy wala magpabilin rad makarayo. Basahon ta ang Juan kapitulo 6 bersikulo 60 ato ikama ngadto sa 66 sa kantong pagbasa. Daghan sa iyang mga tinun-an sa ilang pagkadungog nini na nag-ingon. Lisod kining sultiha kinsa may makapatalinghog nini. 66 tapos nining daghan sa iya mga tinun-an mitalikod ug wala na managpanglakaw uban kaniya. O, tuwa na. Naay mga tinun-an ni Kristo, wala man nagpanlakaw na. Dito sa atong Hesus Kristo, unsay rason? Lisod ning sultiha. Kana ding tao nga mubiya ka, magsulti-sulti gikag di maayo. Mao gyapon ang gisultis mga namiya wa sila kasabot sa gisultis atong Ginoong Kristo, pero nahimo silang tinun-an sa atong Ginoong Kristo sa pinasugdan. Naay panahon nga sila nakaalagad sa atong Ginoong Kristo. Pero niabot ang panahon nga at katong mga tinun-ana namiya sa atong Ginoong Kristo. Unsay rason sa mga apostoles atong Ginoong Kristo? Brad, Rome, kung atong susyon ang nakasulat sa Biblia. Ato lang basahon Brad Makarayo kini nakasulat sa unang Juan sa iyang kapitulo 2 bersikulo 19 nagingon dinhi. Sila namahawa gikan kanato apan sila dili ato kay kun sila ato pa kanat apan namahawa sila aron makita nga silang tanan dili day ato. Busa ang giingon sa Biblia, sila na mahawa gikan kanato, apan sila dili ato. Kay kung sila ato pa, managpabilin sila unta uban kanato, apan na mahawa sila aron mailang nga sila dili di ay mga ato. Sa ato pa, doon na di ay mga tao di ay, nga namiya sa atong Ginoong Kristo, katong namiya magsulti-sulti tog di maayo. Ang ilang isulti, ang wala nila pagpakanakasabot. Ang ilang giingon lisod ning sultiha sa atong Ginoong Kristo. Pero di ay panahon nga sila nangalagad sa atong Ginoong Kristo. Karon, sa panahon sa atong Ginoong Kristo, di ay nakiguban sa mga apostoles. Katong ilang pagbiya. Katong ilang pagbiya. Ngano nagkapawala na sa pagkakamaturan sa atong Ginoong Kristo? O wala. Mao man na diya karon. Og moingon ka karon ga imong gidakop na ang gisulti sa imong texter mo na giingon nga pag-uban na lang mo sa imong texter. Patudlo las texter nimo do. Ngano, di man ka mamudyot og prinsipyos texter nimo. Ngano, wa na kay kaugalingong pagsabot? Mauna, mo ni giingon tanang texter nimo kanang programa nimo patabangan na lang na sa pagpasabot sa imong programa. Inana nga sistema. Binhina, tan-awon ta. Sa nakasulat sa balaang kasulatan sa panahong Kristo na ay namiya. Busa dili ikatingala sa pagtulon ang PBCM kung doon na may muipsot, wala lagi na'y problema. Yun ana nga sistema. Ngano, ang pagtulunan o ang kamatuoran dili na gapanghigot ingon nga wa na kay kagawasan kung ikaw mubiya ka. Bahala na. Bahala na sa tao unsaon niya pagdala ang iyang pagtuo sa panahong Kristo. Bahala na tong mga tao nga namiya sa panahon sa atong Ginoong Kristo sa wala nila pagpakasabot pero nagpabilin ang pagkamatuoran sa atong Ginoong Kristo. Mo na karo og debate lagi ni pananglitan nagto kag ligo na kay na. Para namo do gabog kay na. Mo na gingo mura nagplakang guba nga kanunay nang gagamiton sa nakigatbang namo. Na din hinata tan-awon ta sa balaang kasulatan ingon ani ra nga sistema. Ngano nga nagdaghan ang mga programa sa PBCM? Kay kung dunay nibiya mas daghan pa ang namimbros PBCM, prangka nga pagkaistorya. Kay kung pananglitan karon nga nagkagamay ang membro sa PBCM, pangutana nganong nakapakatag man ang programa sa pagtulon ang PBCM sa nagkalain-laing dapit gisuportahan sa mga kaigsuonan. Unya do, wa ka mauwawa na do? Nya moingon pa kana sa Claveria? Oy, sos pastilan gino. Ngano? Wala na yung mga sakop sa PBCM sa Claveria? Diha yung kakaron. Sa balaang kasulatan ngano nga dunay mga tao nga nahimong nasakop sa PBCM. Gikugil magin nimo ni. Amo ning tagaag pagtagad kay para nga among ibabati kay gisulti nimo sa ere, isulti po namo sa ere. Igun ana nga sistema. Karon atong tan-awon sa balaang kasulatan. Brad Jisrael, sa balaang kasulatan kon atong lantawon ang nakasulat sa balaang kasulatan naa bagyo di ay pagpangalagad diha sa Espiritu Santo mao nga daghan kun doon na may namiya sa PBCM mas daghan pa ang nahimong namimbro sa PBCM kay nakasabot sila nga doon ay pagpangalagad sa dapit sa Espiritu Santo. Nabas Biblia Brad Israel. Niya ang prueba atong mabasa diri sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 Una sa King James King Version. James Version.
O Ang atong isunod bersyon. ni ang pagbasa ang pulong sa Dios nga mao ra gyapon nga sitas niya. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa pagkaulipon kanato aron magaalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sinultihan ug mga kalagdaan. Dili sa karaang sinulat. Og kalagdaan. Busa, doon na di ay giingon nga magbag-o kita sa pagpangalagad diha sa espiritu. Unsang matanga sa espiritu nga diha magbag-o sa pag-alagad, Brad Israel? Gitin-aw ra po na ni Apostol Pablo ang pag-alagad diha na sa Espiritu Santo. Niya, atong basahon sa maura gyapon nga sitas. Apan karon tungod sa atong Sa gitawag ang pulong sa Dios. nga Biblia. Niya, apan karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad diha sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa, sa nakasulat sa balaang kasulatan, doon na di ay nga kana ding magbag-o kita sa pag-alagad diha sa Espiritu Santo. Mao di ay ang Espiritu Santo gipasabot nga diha ang tao magbag-o sa pag-alagad sa pagsunod sa pagkinabuhi diha sa Espiritu Santo. Sa gibasa ni Brad Israel, unang gibasa niya King James Version, gisunod niya ang pulong sa Dios. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Hain pa, Brad Hernan, nga diha ang tao mag-alaga, dunay pagpangalaga diha sa Espiritu Santo bisan pa sa pagbago. Na Brad Makarayo sa Tito Kapitulo 3 versikulo 5 ang atong pagbasa. Kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong, kundili tungod sa iyang kaluoy pinaagi sa paghugas, sa pagkatao pag-usab sa pagbag-o diha sa Espiritu Santo. Busa, numuni ang dugang pruiba nga dunay pagbag-os pag-alaga diha sa Espiritu Santo sa atong nabasa sa Biblia. Busa ang mga tanang mga nasakop sa PBCM, mga daan ug mga bag-o nga nagsuportar sa programa sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM aron mapalapdan pa ang doktrina sa PBCM ug aron pa matubag ang mga mukriticize sa pagtulon ang PBCM. Gikan nas nagkalain-lain nga pundok dili namo na ipangmensyon. Ha? Pero kinis Bindilyo, Hesus, makamembro lagi sa kabuok. Ay wa na, puwerte nang bula-bula sa baba. Wa mag huna-huna, asay una SDA PBCM. Kanara. Asay una nga mga pagtulunan og sa PBCM. 1967 na restro 1971. Asa gikan ang mga namimbro. Di lami parehas nimo nga magkinapayas sa imong nasakop nga namimbro lugar nga nibiya sa PBCM. Ngano bugat na gyud kay ng rason para nimo? Kung gibugatan ka na doy para na mo doy hagka pa kay ng prinsipyuha doy. Di na mo ay nakapahimong tinuod nimo. Ang makapahimong tinuod nimo kanang imong sinultihan ay tanaw tanak karon wa pa na magkabikos-bikos abot sa unahan ron. Sa balaang kasulatan na abapoy mga taong himuong kasangkapanon gyud Brad Romy nga mupapasabot nga dunay pagpangalagad sa dapit sa Espiritu Santo. Aduna gyud kana Brad Makarayo. Kung walay lain So mao po na hinungdan nga nung nagsuportar po ang mga kaigsuonan sa atong programa tungod kay nasabtan nila nga dunay pagwali sa Espiritu Santo og kinahanglan nga ipakatag og kinahanglan kana nga isangyaw ngadto sa tao. Naba sa Biblia. na dinhi ato mabasa Brad Makarayo dinhi sa nakasulat sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 nag-ingon dinhi. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon di kapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Tuan na. Doon na day mga tao nga himuong kasangkapanon sa katumanan kinsa Brad Romy ang katumanan sa nagwali sa Espiritu Santo. Way lain ka na Brad Makarayo kita na mga ministro sa pagtulungan PBCM nga nag-alagad sa atong balaan magtutudlo di ba Master Tomas Yunio Senior. Mao ang katumanan sa kita ang katumanan sa nagwali sa maayong balita nga giwali nga iwali nga mao ang maayong balita sa Espiritu Santo. Busa dili namo kana ikaulaw kay ang among stand sa pagwali naa sa dapit sa Espiritu Santo. Unya naa ba sa Biblia mo nang gipadayag namo naa. Unya ang among pagwali kinira
Ngano ipamugos namo? Dili. Amo lang. Para sa inyo. Para ikaw, Bendilyo, nagwali lugar ka. Ang tao mapugos nimo, human ka magwali, ipatuo ng tao nimo. Ha? Mao man arog paninglan ta karon. Na, maupo ni, nga sa amo pagpamato, depende na sa tao. O gumikan sa pagwali, o sa pagmisyon, na adi ay nakasabot. Mao na nga dunay na nga membro sa pagtulon ang PBCM. Ingon ni ana nga sistema. Pero, unsay gisulti nimo? Nya pa kay gisulti. Matod pa dahil na ni mura ba? Nga, niingon, napikon mi, o nasuko mi. O, nganong masuko man kuno mi? O, unsay imong sulti? Atong paminawan. Kay, ato gyapon dihatagag pagtubag. Kay nagtuo sa dili namo ni Tagdon. Nya, atong paminawan ang iyang gisulti na sab. Masaragot. Dayan, malapit na natin mga kaisunan, may pwedeng suko kay ato ko nang ipasipala. O, stag kadiyot, pwerte ko namang suko ah. Ay, pwerteng suko ah. Ikaw ramay nagsulti ana. Ha? Sa amo igo lang mi nanubag. Kung doon na may tinor sa among sinultian nga ingon ani ang tunada, kana sa pagpamugat sa among pagtubag, diha sa imong mga isyo nga gibuhian sa PBCM. Kay kung dili pakahilabtunon lagi, walay tubag ug walay hisgot namo nimo sa imong gipanulti. Ngano? Ang imong gisulti para pagpalambo man sa inyong pagtulunan. Pero kay imong gipagsulti, widik man sa pagtulon ang PBCM lugar pasagdan lugar namo na. Roma 14:16. Ay nadihagi ka na sayop do. Oo ba na? Sa imong ganing stand gani di gani kakapuyo manghilabot gani kas mga ministro sa BCM sa imong programa. Na. Oy, na mao lagi ni giigon mailan lugar sa imo no? Ang tanang panahon na aras imo when ay panahon ang dili nimo kauban, ang dili nimo kaparehos nga nasakop sa imong pagtulunan. Ikaw ray manghilabot unya ang kung ikaw mo hilabtan para nimo tubagon ka, nasuko na ang nagtubag yan nimo. Oy, do, klarohan na, do. Pagklaro ba? Pagklaro. Na, dinhi atong padayonon. Ya. Ang ilang Diyos. Okay. Ang sugo sa Diyos, dili ni mo pagkagamitin ng ngalan sa pasipala. Ito ba sa gani? Exodo 20 versikulo 7. Nganong ka mo may masuko? Paabot pa mo mo nga ang inyong Diyos mo na sila pa ito. Napasipala magkagos inyong Diyos. Ha? Ito basa. 20 versikulo 7. Nagayon, ayaw gamit ang akong ngalan sa daotang tuyo, silutan ko si Vicent Kinsa nga magpasipala itong ngalan. Kinsay mo silot? Ang tagiyas ngalan. Wala na gingon ang silot ang mga sumusunod sa ngalan. Wala naman kayo may mga, wala naman mo masunod. Dapat mo malipay kung pasipalahan ninyo pasipalahan ang inyong Diyos sa mga tao. Malipay mo kay daghang masilutan sa inyong Diyos. Dipinsi ba mo kaayo eh? Ang inyong Diyos kaya di man ko kumutong anak. Ako ni, ang akong ginipagtong tumasiyon niyo ng Espiritu Santo, Diyos, ako ni katungod. Kaya tumasiyon niyo ng Espiritu Santo, di na kumutong ang Espiritu Santo. Klaro. Kunya, inyo man ang gila nga muna Diyos gudi ang ninyo, namay na ginod ang magpasipala sa Diyos, dili yun, ay iya magsilutan, siya masilut, dili ang mga membro. Ikaw ng mga membro, ay makasuko ni Bendilyo. Ato ang paabutin na ang Espiritu Santo na masuko niya, masilut niya. Di ba? Simple naman na tayo ang analysis. Anong concern man mo ako? Anong concern pa man ako kung magpasipalag ko sa inyong Diyos nga di man ka masilutan ako man. Kung tinood ang Diyos na ninyo. Kung tinood na galing ng Diyos, ako'y silutan, dilit ka mo. Kaya ito, naman na sa Mateo 12:32, atong basahon. 12:32? Nagayon? Ang magasultig daotan patok sa anak sa tao, mapasaylo pala magasultig daotan patok sa Espiritu Santo, dili kayo mapasaylo karon o bisag kumusta. Ano? Gambet, tinuod maglaman Diyos Espiritu Santo ninyo na Tomas. Kung pasipalahan siya, di man niya pasayloon ang napasipala. Anong di mo masipay na ako na sigo pasipala? Yung ba mo, sinimbilyo kayo, ipasulang kayo ang magtutulong ang among Diyos Espiritu Santo. Di ba kanilaya mo? Kaya alam ko na impero, alam ko silutan,
atong Pos kong kadiyot, be. Usay gisulti ni mo Bindilyo, matod pa ni mo imong giyaw-yaw. Nakasabot kas giyaw-yaw ni mo, do? Unsay gisulti ni mo, matod pa na ni mo, kung Diyos. Pasagdan na siya mga tao, nga maunay maningil. Magpuyo na lang ang mga tao. Apakutanagan ikaw, anong siya magkagtagaw-taw? Ngano sige panghagit debate sa imong mga kaatbang, sa imong mga kauban nga nagwalis atong Ginoong Kristo. Nganong pandebatihon man nimo na? Ayaw raw maayon lang ka mo gamit ano yung prinsipyo pero di ka mahibalong mubuhat sa imong kaugalingon ana. Ay naunsa man ka do. Muna giingon unyag madubag ra bata mo ingong nasuko ta. Nga mo ingon ra ba dahil napikon tayo napikon. Ikaw ra may naggamit anang termino do. Maayo no, og tubagon ka ikaw mga taki, og ikaw mo ay mo padangat sa imong tubag, wa ka mapikon, pero kung tubagon ka sa imong kaatbang, nagilabtan yung bisim, boy kang napikon ang pibisim. Uy, naunsa man ka pagklaro no, pagsiyor ba? Imo ra ba ng prinsipyo, nga matod pa na nimo, nga matod pa, istoryahing baliti. So, di na istoryang baliti, imo na prinsipyo, ibalik na mo nimo na. So, di na pagsulting puno as baliti. Ay naunsa man ta, na, padayon unta kay nindot kayo ni. Nindot kayo ni. Tanaon ta pag-abot tumoy kung sa resulta aning tawhana karon. Sa iyang pagpamatuod. Pamina atong padayunan, God. Hindi ko matuo sa inyong gipatuo nga Diyos nga si Tomas Eugenio. Kanarito Wa lagay problema di ka mutuo. Ngano? Ang ista mo pastor ka. Mutuo ba ka? Dili gyud. Pares ako patuha gani ko, di ba? Mahitabong debate na tong duha. Ay na! Pagklaro lagi. Nya, padayunon ta. sa panalipod, ayaw mo nga. Lalo mga suko, sa among mga nga inyong Diyos, kung dili ninyo paabotan na muna masilot ako. Pagka makaluluoy po din taon, napailan naman mo kayo, mandiday na tinuot ng Diyos. Wala na Diyos nga panalugdas mga membro. Wala na Diyos mga kaisuna, magpasapalahan ang mga sakot po manalipod. Kasi tayo magkalihabog iwahan. Usama na. Pos kong kadiyot, kana gani nung debate, tuwan ng agi ni mo do. Sa imong rason ba? Tuwan ng agi. Wala ta mag-away sa atong kaugalingon nga kini ato ginamit ang physical nato. Ang ato away sa rason. Kung pananglitan ka na mo irason nimo og harap-harapan debate, tikalbong ng imong isyo, tikalbong ng imong gisulti. Ngano man kini ra prinsipyo nimo. Basta Dios, siya ray mo dipinsa. Wala ni hatag gatos tao. Pangutana, basa ako ng proverbio. Wala ka makabasa ana? Oy pagtuog balik. Basa ang proverbio gani be. Plastar ninyo ang proverbio. Proverbio kapitulo 27 bersikulo 11. Sige. Tanaw nato ning tao Brad Hernan. Tanaw nato ni 27 sa Proverbio kapitulo 27 Proverbio bersikulo 11. Kay ang Dios di ay nga batuod kung dunay tubagonon siya ray mo tubag pasagda na dili kay ang mga tao niya mo imutubag mo nay prinsipyong bindilyo pero hibulong ta ngano ang iyaha mo dipinsa sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo bisan pa ang kaparehos nga nagwali Kristo dibatihon pang Mitchell bindilyo na tan-awon tani karong tawan habe. Tanaon ta kay kung panalitan gani karong gabasa tas Biblia mo nito ipagtuon igbalik ug asa ka nag-eskwela pagka-pastor balik og tuon usa pa kadayo mo kan og madungagan ang kaybalo nimo sa Biblia balik sa pagpakigharong sa mga ministro ni Bicey. Be tanaon ta Niya Brad Macarayo nindot kayo ni nga sitas kay siya. Sa iyang punto mo raman og Oh. kita na lagor hinuon mo ngano nga sa ay atong kung dapit. pananglitan Brad Hernan og mogamit pa ang Dios og kasangkapan aron matubag tong mga Oh. nag-atake sa iyaha ang mga ni-criticize sa iyaha ang mga naghilabot sa iyaha muna giingon dili na matuod nga Dios. Oh, dili matuod na. Kining sa proverbio sa panahon ni sa atong Ginoong Hiuba. Ah. Pero niya ang punto, bindilyo paminaw nindot kay starting o anak ko matod pa ni Ginoong sa proverbio. Magmaalamon ka og lipaya ang akong kasing-kasing. Na punto ha. Aron matubag ko siya nga nagatamay kanako giunsa ang ipasabot dinhi. Dunay tao nga manubag. Na ngano man giunsa man nimo bindilyo pag hunahuna nga. Yun sa na pag-interpretar. Nga lugar Oo, na? og mo dipinsa ta na napod sa bag-ong tugon nga sa dapit sa atong Ginoong Kristo sa panahon sa atong Ginoong Kristo sa Hebrewhanon nga kay ako walay mahimo batok sa kamaturan gawas lamang sa paglaban. Na og kamaturan ang dapit na sala day bindilyo og among labanan. Gipamatud-an na namo ang Espiritu Santo kamaturan unyang mo dipinsa mi. Sa prinsipyo sa mga apostoles na wala man sila mahimo
batok sa kamaturan naman na si Briohanon. Ug wa ko masayop naman na 13-9. Na og mo dipinsa namin nasayop na. Naasa dapita. Nasa ikaduhang Korinto. Asa Brad Makarayo? Oh, sige. Oo, na nagdipinsa mi nagyunsa ba nimo baghunahuna? Busa, kanang bahina, sa ikaduhang Korinto 13 versikulo 8. Oo, Na, 13:8. si Pablo may nagsulat ana. Kaya ang sulat magong Pablo daghan gikan sa Roma paingon sa Hebrehanon. Busa ko makahisgot ana og kuana, nanira nga sistema basta kay naa diha gisulti ni apostol nga si Pablo. Sa ikaduhang Korinto 13 versikulo 8. Na karon atong tan-aw na i-plaster nato. Unya unsay gisulti mo? Na kung tinuod na ka Dios, ngano man nga di man siya kabalog dipinsa. Ngano isalig man na sa iyang mga tao, sa mga ministro lugar. Na, mao na. Unya do, nausto ka na do. Kung nausto ka, na ayaw na pagwali, ayaw na pagdipinsa. Ang imo na lang buhaton diha, iwali ang inyong doktrina. Ayaw na pagpanghilabot, ayaw nagsigig. Na, Paghilaw na lang, paghilaw. Kung di ka rabay pasultihon ra ba, wa ka, limpyo kay ka, di ka manghilabot, di ka kabalog panghilabot dito sa ubang relihiyon. Pero tan-aon tala na karon, kanang imong gisulti og mahibalo ba kang mubuhat ana, di ba yaw-yaw ray imong mabuhat pero sa pagbuhat, pagtuma na di gyud kabuhat. Na, atong padayunan. Ah. Totoo ko ninyo naman inyong Diyos na inutil. Oh, ito na. Nausang mo na. Natin kagawa sa sarili yun ay. Ito na. Okay. Oh, na. Tanawa ha? Unsay gisulti niya? Matod pa na niya? Doon na tay kagawasan sa pagsulti. Oh, na, yan naman nagipangyaw-yaw ganiha. Nasayod ta na. Nalatid sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights Article 3, Section 4, Section 5, gitagaan tag freedom of speech, gitagaan tag freedom of religion. Yun na nga sistema. Kung nagipugos ba di ka? Wa ka pugsa. Gano? Panalitan karon og magpamatuod lugar magwali mi gipugos sa lugar ka, maminaw ka. Sama na di ay na nga gipugos. Na kun mauna ka na pagwali di pamugos ni nagtao. Mao. Na mapaninglan ka lagi. Goy, mo lagi na giingon kung wala pa ka makasagumak sa imong kaatbang sa nagkalain-lain nga programa nimo sa radio station, asa ka nagprograma, maproblema gyud ka. Basta kung mga ministro sa PBC imo, kung kini gamito nimo mag-atubang tang duha, sigurado nang imong agi ani. Pulok-pulok ang agis rason nimo ani. Ang kagapastor Jesus. Napabati na to nas ere, ang imong gisulti among gipabati pud among tuba. Kuha ag record. Oh. Kuha ag record. Na dinhi na puta. Kanang giingon niya, nga matod pa na niya, nasuko kuno ta. Niya kuno pagpasipala, ikalipay nato na ang iya pagpangatakid sa atong magtutudlo ang pagkawala niya, pagtuo ang pagpasipala niya sa atong magtutudlo kay naaman kunos 12:32 sa Mateo lagi nga dili mapasaylos por santo di ikalipay kuno to mag-aleluya kuno ta. Na, muni giingon. Na dinhi na be atong lantaw ni sa balaang kasulatan be, tan-awon ta sa Biblia kanang giingon niya nga naatay kagawasan katungod niyang di siya motuo tinuod bitaw na mao bitaw nga hangtod karon bisan sa sige ning pangugat nga sig pangatakin sa among tutudlo bisan usas mga ministro sa BCM di gyud ka kapabuka sa among mga mata og nagtuo kag nagpiyong ning mata namo ha unya na mao na karon tungod sa kagawasan depende po na sa paggamit sa kagawasan bisan pas mga apostolis daa na sila gadunay kagawasan sa pagsulti. Unsay pruiba ni anak Brad Hernan nga ang mga apostolis nahibalo na nga bisan sa kagawasan sa pagsulti duna gyoy kagawasan sila. Na Brad Makarayo basahon ta kining Biblia sa Jehovah's Witnesses kining bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 13. Kay ang mga tao nga mag-alagad sa maayong paagi nagabaton sa ilang kaugalingon og maayong pagbarog og dakong kagawasan sa pagsulti diha sa pagtuo. Doon na day kagawasan di ay sa pagsulti sa pagtuo. Oo. Daan pas panahon sa mga apostolis. Pero ang kagawasan nila sa pagsulti kinahanglan kung sila mosulti timbang-timbango nila kanang ilang gisulti kung sa utan pa na og sa imo pa nang lutuon tinimplahan. Saktong rekados. Oo, unsay itimpla asin. Matod pa ni apostol nga si Pablo unsay pruiba ana Brad Rome. Dini ka na atong mabasa, Brad Makarayo, sa nakasulat sa basahon sa Kulusas sa iyang kapitulo 4, versikulo 6, nagaingon din Himua nga sa kanunay magamaddanihon ang inyong sinultihan, tinimplahan o gasin. Nga tungod ni ana inyong mahibaluan
pununsaon ninyo sa pagtubag kang bisan kinsa. Tuwa na. Ang mga apostolis di ay bisan doon na sila'y kagawasan, ang ilang kagawasan kung sila musulti, kinahanglan nga ang ilang sinultian, matod pang Pablo, tinimplahan og asin. Sa ato pa, maayong pagkasulti. Ingon anak nga sistema. Buti pasabot ni Pablo, maayong paminaon. Walay ikadaot, muna giingon, nga kanang gisulti ni apostol nga si Pablo, kanang iyang giingon nga tinimplag asin. Kung sila musulti mo gamit sa kagawasan pagsulti, timbang-timbangon nila ilang gisulti. Ngano man, kay kung di ka mahibalo mo timbang-timbang, kung dunay tao nga maminaw nga ikaw na sayop, og iwadwad gani ang sayop nimo na diha gid ka mauwawan sa ere. Diha gid ka mauwawan. Samot nag-isulti nimo sa ere. O samot nagtubagon po kada sa ere sa imong sayop nga ipabati nga ikaw na sayop. Nabas bala ang kasulatan, Brad Israel, kinanglan nga ang tao magbantay sa iyang gipanulti, kay basin kung dunay taong maghulat kanos as siya masayop, og ang wa magbantay mauwawan hinuon siya. Pinaagi ras iyang mga pulong. Pinaba. Yan ito mabasa diri sa Sirach sa Kapitulo 27, Kapitulo 28, versikulo 25, tapos na nga sa 26. Sa Biblia, ang Katoliko nga adunay pag-imprimator ni Julio Cardenas Rosales o ipanagusahan sa pagsulat sa mga scholar ug protestante sa Biblia. Niya, 25. Busa samang pagmatngon, pagbantay sa imong isulti, timbang-timbanga ang matagpulong ug pag-andam og usa ka kandado alang sa imong baba. Tingali adunay usa ka tawo nga naghulat kano sa ikaw masayop. Kung dili ikaw magbantay, may sukamod ikaw sa kaugalingon nimong mga pulong ug mahilo ka pa diya sa tubangan niya. Tuwa na. Doon na gyud ay sa Biblia di ay gadunay tao nga dili magbantay siya ng pulong, kundi siya magbantay dunay tao nga maghulat kanus asa na sayop ug ang iyang sayop nga gisulti maora po'y magpakaulaw kaniyang iyang mga gipamulong. Lakto di pagkaistorya ang iyang gisulti mo balik sa iyang kaugalingong kauwawon. Naba sa Biblia na Brad Hernan kung atong susyon ang nakasulat sa Biblia? Basahon ta Brad Makarayo ang Abdias Kapitulo 1 versikulo 5 ang atong pagabasahon. Abdias Kapitulo 1 Versikulo 15. versikulo 15 di ay. Kay ang adlaw ni Jehova haduol man sa ibabaw sa tanang mga nasod, ingon sa imong gibuhat, kanimo pagabuhaton kini sa imong gibuhat magabalik sa imong kaugalingong ulo. Tuwa na. Dinhi na ta, sukod na ta. Do! Nag-ingon ka magyod sa imong gisulti. Tambak pag hindi mo na. Gabaton pala di mo, kamo nga mga PBCM. Ikalipay ni Dio ang akong pagpasipala sa inyong magtutudlo. Sa akong pagkawalay pagtuo. Sa inutil ninyo ng Espiritu Santo. Ikaw may nagsulti, anak. Kay matod pa na ni mo, paningla na ka, mag-aliluya na kuno mi. Kami kuno, kay siya kuno silutan na sa Espiritu Santo. Sa iya ang pagpasipala sa among magtutudlo. Muna iyang gisulti. Kunya matod pa kung matuod nga Dio si Master, matod pa na niya, dili na kinahanglan nga ang mga sakop kay kung Dios ning tinuod nagano man nga ang iya bang mga sakop mo isaligan sa pagtubag. Ha? Buti pasabot. Pasagda na lang ang Dios nga maoy mo tubag. Ha? Sa mga nagpasipala. Sa ato pa wa nay aksyon ang mga tinunan sa Dios. Na ang pangutana karon do ngano mag-aksyon-aksyon man kado ginamit ang Biblia do. Nganong pangdibatihon ba nimo ang kaparehos nga nagwali sa atong Ginoong Kristo? Unya do. Unsa man do? Nagbantay ka na duwa. Ha? Niya pag yun. Kung siya'y pasultihon, ay papasagdan. Kay ang Dios ray maningil. Pero kung matod pa na niya, pero siya pa kuno hilabtan, unsa iyang gisulti? Mutuman ba siya iyang gisulti? Nga matod pa na niya, pasagdi ang Dios nga maoy maningil sa tao nga nagpasipala niya. Ayaw pagdipinsa, kay tua di ay sa Dios ang paningil. Agoy, nasipiat ka. Nga naman, ikaw ramay nagsulti. Sa tinuray bindilyo na makakawa. Paglaro ba? Paglaro na makakawala. Ang imong gisulti, di ka mo dipinsa. Kay ang Dios na, maoy maningil. Kay siya mo silot. Pero kung sa side ni mo hilabtan, unsa gisulti ni mo? Ana, ang giyaw-yaw mo? Niya, tanahon, tani karon nindot ni. Niya, pabinawi, unsa gisulti niya? Pasagdan raban niya nga ang Dios may maningil sa nagpasipala kung siya ay buhatan ana. Tanaw na to ha. Tanaw na to og mubuhat ba si ana? Niya, paminawan ta. Hindi ko nasukodin niya. Matubag lang ko. Manalipad lang ko. Pero libre kami. Masig di ko. Gusto mo po din tao. Ha? Tuana! Kung siya kuno hilabtan ang iyang Dios ko do ha. Di kuno niya pasagdan. Mutubag kuno siya. Na tanawa. Unya do. Manubag ka dili.
Nganong manubag man lagi ka, imo ng prinsipyo, nag-ingon ka nga matod nimo, dili ka, papasagdan na nimo og pasipalahan ang Dios. Ngano bisag nangalagad ka, unang gialagaran nimo pasipalahan, pasagdan lang kay ang Dios ray maningil ana. Murag dili ka, mahibalong, mutubag. Kay ngano man pasagdan ra man na. Apang utana, ngano dili man lagi ka do makatugot ngayong pasagdan lagi do. Kon imong Dios mo hilabtan do, gaano man nga niingon ka man nga manubag ka sa imong bahin. Tanawara o niya do, may balo kang mutuman sa imong giyaw-yaw do, nakasabot ka. Natanawa lagi, mo na giingon na mo, maayra ra ba kang musulti, pero yung pagsulti, di yung kakatuman. Niya, sukdo na mo imong ginhawa. Amo, dungaga na mo ni, mo lagi ni among giingon. Uy, karabay nag-ingon ba yan na do, matod pa di mo, kayo kung magpataka, tagyaw-yaw, maayo gito atong giyaw-yaw, sure yun. Kay kung magpataka, tagyaw-yaw, mura tag-arma sa hapon. O niya, wata katuman atong nidaog sa gubat, ikadong gubat, kalibutan ka mo Amerikado, kag ilang buto silang pusil matod pa na nimo, sure. Tanaw tahog nakabuhat makaani. Ha? Ya, tanaw ta, nindot yung kayo lagi ni. Ya, paminawan ta. Ya, unsay gisulti niya? Atong paminawan ang iyang gisulti sa armas. Sa hapon kuno og sa Amerikano, iya man imbersyon do maproblema gani ngano man imo ning gikuwang ihimplo unya mahibalo kang mubuhat ane nya paminawan ta gani pasagdan ta ang iyang giyaw-yaw nya sagdan na to Sa Amerikano, kay surrender lang sa Hapon. Kay pagpabuto sa armas sa Amerikano, mingo mo na yung armas sa Amerikano, sure. Balos ang Hapon, pataka. na tanawa unya usa ba de ikaw ba nagimong implo ana armas sa hapon ng Amerikano unya daw nagsiyor kas arma sa imo kun imong gi-idol ang buto sa armas Amerikano siyor ikaw man nagsulti ana unya nagsiyor kas istorya nimo do Siya nga tigiguliyon. nagsiyor ka ngano man lagi nga giingon pataka mo ngano ni gawas mo nang pataka lagi kagyaw-yaw lagi karon na mao'y pagkadakong problema ani Mendilio. Sa prangka nga pag-istorya mo lagi nagingon do. Kung giyano-yano nimo ang kaatbang nimo nga ubang relihiyon, dires PBCM, sigurado gyud ka. Sigurado gyud kang sugalan ka sa mga ministros PBCM. Ha? Na? Dinhi na, asa pa? Niya pag yun. Matod pa na niya. Ha? Kung dunay mutamay o magpasipala sa Dios, pasagdi ang Dios nga mao'y maningil. Sa ato pa, kining tawana di siya mahibalong muhilabot. Pero tanawa, mutuman ba ni siya? Kung siya sa iyang programa, unsay gisulti niya sa amo kunong programa sa amo Ang amo daw kunong wali. Sige kunong may atake. Paminawan kay nato iyang giyaw-yaw niya Maay mo lagi among giingon lagi. Maayo lang ning tawana nga musulti pero sa iyang pagsulti wala ba magpanagana nga kanang iyang gisulti, mubalik ba kaniya o dili ba siya mauwawan? Usay gisulti niya sa among wali. Niya, paminawa. Usay gisulti niya. Bisag niya lang takutob. Ang PBCM kuno ang among programa kuno. Sige lang kuno atake. Kay kami kuno, kusog kuno mga atake. Ang pangutana do og tubagon dai ka atake na dai na. Kung di gani ka gustong matakihan, kung di gani ka gustong matubag, ay paghilabot. Pero kung gusto gyud ka maminaw, nga malabatiba ka sa imong mga sinultihan nga sayop, diha gid ka matughan. Kung ang PBCM na lagi magkontra lagi di mo. Na, dinhi na, atong paminawan. Kung siya pasultiyon, kami sige panghilabot. Pero, ang among programa sa Villanueva, tanawa gani. Nakabati ba mo nga sa among mga pagtubag dire, private interpretation, nga nagbuat-buat mig istorya, wala na mo ipabati iyang istorya? Ang iya matapos na lang iyang programa, wala ikababati, nga giyaw-yaw na mo. Pero kami, tanawa gani, na, matod pa na niya kami siging pangatake. Ay, sige pangatake do, gilaras-laras. May tanaw na to sa iyong programa. Nga, wa ka mangatake? Ato kunong paminawan, be. Atong paminawan, ug unsay giyaw-yaw niya, di bagid siya mahibalong, di bagid ka siya mangatake. Tanawon ta, ang iya ay pagisgot, di na atake. Ang iya ay gibuhat sa mga ministro sa BCM, dili atake. Pero tanawa gani, ang mga wala mo hilabot,
ani nga wala magpamatuod sa adlaw nga ipapahulay. Unsay gisulti ni Mitchell Bendilio? Nindot ni nga tapit tungod kay matod pa na niya dili kuno dili gyud kami sige mig panghilabot pero siya ay mo na giingon nga wala manghilabot tan-aw na to unsay giyaw-yaw niya naibalo ba siyang mutuman ana di ba gyud tinuod mga takis Bendilio sa uban nga baruganan di ba gyud sa hilabtunon kay kami hilabtunon man kuno tan-awa gani among programa diri do na may gipanghilabot diri nga wala manghilabot sa amo wala. Si Mitchell Bendilio gipokus na mo ang iyang doktrina, ang among pagtubag. Ang iyang doktrina gisgutan na mo tungod kay ang iyang doktrina iya ka nang gigamit aron atakehon ang mga ministros PBC. Nya, paminawan ta. Ug unsay giyaw-yaw ni Mitchell Bendilio og dili ba gyud ni tinuod manghilabot ni tawanas iyang programa. Paminawan ta ha. Mga kaigalan, mga kaigsoon. Pos kong kadiyot og debate pa ni ang cross-examine kong Bendilio og makapamatuod ko nga makakuha kog record sa imong gisulti nga matod pa na nga nangatake ka dili kay PBCM lang imong giatake nasayop ka sa imong gisulti na makaka bakakon ka na kay kun siya pasultiyon kami may sigig pangatake unya siya dili day manghilabot betanahon ta unsay sistema aning iyang gipangsulti nya paminawan ta Tanga, kini magwawali nga nagtudlo nga di nalapason, adi na tumanon ang napulo kasugo mga gamunay ka mga contributors na mga kaigsunan nga sa pagdagsang sa kriminal. Nga naman, atong gipalatutan sa niyaging Domingo na ang pagtuman sa napulo kasugo gihatag mas Ginoo aron kay kana usa ka moral law or moral code. Unya, kung may kang moral code, moral ang in contrast ana immoral, no? bisag diha lang ta kutob hilabot to dili usay gisulti nimo ang mga magwawali karon nga wala magwali sa napulo kasugo sa pagbantay sa adlaw ipapahulay nagwali na nga mudagsang ang krimen unsa man na hilabot na daw dili ha mao bitaw napadingla bitaw kadabo bitaw adam bahina gitubag ba nimo na nga porsyon gitubag ba nimo na nga bahin sa mga gipangutang gisugalan kanamo ana sa pagtubag namo nga kami nagsabuag sa kami nakasabuag mi sa krimen tungod sa mga kuan kining sa dili na pagwali sa adlaw igpapahulay sa kasuguan pagtuman na unsa na do nang hilabot ka na do wala niya pagido unsay purpose niya nga gisgutan na niya nga kay ang amo daw kunong pagsimba na tanawa na to ha nawaw tanaw na to ug wala ba gyud siya ni manghilabot kay tanaw na to ning tawhana muna giingon lagi na mo nga maayo lang ni siyang musulti pero kung siya'y mubuhat pabuhaton sa siyang gisulti di na mahibalong mubuhat niya atong paminawan og di bagid mahibalong mga take paminawan ta yaw of the Catholic Church. Kamuta na ng mga Protestant. At sa PBCN, consider sila Protestant, kaya supers Katoliko. Unya, igsoon, sila sa Dikipas Japon. They are following of the law of Catholic Church. Ang sa gingon, sa Marcos 7:7, basa. Marcos 7:7, sa may manita Biblia. Ang sa gingon. Okay, basa. Shite, Watson, ayun. Kamu lamang ang ilang pagsimba ka na ko. Kay ilang itudlo nga balaod sa Diyos sa mga sugo nga hinimo lamang sa tao. O midugang si Jesus sa pag-ingon, ipasagdan ninyo ang mga sugo sa Diyos, o mao hinuoy, inyong gituman ang mga pagtulunan sa iya sa tao. Ang sa gingon, kawang lamang ang ilang pagsimba ka na ko. Ngano makawang, kay ang ilang gitudlo, dili doktrina sa Dios kundi pagtulunan na hinimo lamang og tao. Tuan na. Unsay gisulti mo? Di ka mangatake. Kaya ang PBC marasigig pangatake. Hilabtonon. Ikaw, unsa man ka? Kanang ipangisgutan nimo. Ngano nangatake nimo na? Agoy pagklaro ba? Na mao lagi na ron. Na mao lagi na. Ikaw do timbang-timbangan ang gisulti nimo do. Mawaw mo nang giingon lagi na do. Na-apply nimo tong katong mga armas sa Amerikano Hapon do. Ha? Kung kami pa interpretaron anang imo bitang ehemplo, mo na giingon. Kung adto kas bala sa wagi apoy wagi kay madawdaw.
Kung may imong gi-idol ang buto sa arma sa Amerikanong, sure. Pero kami pa interpretaron. Mayon kag, walay sure. Ay, pag moingon ka na, walay sure. Ha? Nga naman, pangutana, buto naman pong bala sa hapon ni, buto sa arma sa hapon ni anak ng bot. Kay nagpataka. O, mao na, nga sige kawawan. Na, tanawa lagi do. O niya, Dungagi pa ang imong mga isyo. Kanara. Ha? Ngano? Ang imong pag-criticize sa pagtulon ang PBCM, ang imong pagpasipala sa pagtutudlo, bunga na sa imong pagkawalay pagtuo. Mao bitaw sa panahon sa atong Ginoong Kristo, nakasagumak man ang atong Ginoong Kristo sa mga pagtamay. Sa dapit pod sa Espiritu Santo, doon nagyoy mga tao nga mo pakigbatok, makig-away sa Espiritu Santo. Kasi pruiba ana, Brad Hernan, kung atong susyon ang nakasulat sa Biblia. Basahon ta Brad Makarayo ang buhat, Kapitulo 7, versikulo 51, mao kini atong matagad. Kamong mga tikig ug liog ug walay sirkunsisyon sa kasing-kasing ug sa mga igdulungog kanunay gyud kamong nagapakigbatok sa Espiritu Santo maingon sa gibuhat. Sa inyong mga ginikyanan mao man usab ang inyong ginabuhat. Busa, sa nakasulat sa balang kasulatan, doon na gyoy mga tao nga makigbatok sa Espiritu Santo. Sa nakasulat sa balaang kasulatan, asa pa, Brad Rome, kung atong susyon nakasulat sa balang kasulatan nga doon na gyoy mga tao nga magpakigbatok sa Espiritu Santo, makig-away sa Espiritu Santo. Ato lang pagbasahon Brad Makarayo kini nakasulat sa Epeso sa iyang kapitulo 4 bersikulo 30 nagingon dinhi. Ugayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios. Nikinsa gikatimriyan kamualang sa adlaw sa pagtubos. Busa, kana ang pruiba nga doon na gyoy mga tao nga makigbatok sa Espiritu Santo. Ngayon, ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios, nikin sa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Doon na gid ay mga tao di ay nga mo hilabot di ay, doon mo makig-away sa dapit sa Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Busa, kung atong susyon nakasulat sa Biblia, mo na'y giingon sa balaang kasulatan nga doon na gid po'y mga tao nga makig-away sa Espiritu Santo sa atong mabasa sa nakasulat sa Biblia, naaba sa balang kasulatan, Brad Jisrael, bisan pas daang tugon. Niya. Niya atong basahon diri sa Isaiah sa kapitulo 64 bersikulo 8 gingon, apan karon o Hiuba ikaw mao ang among amahan, kami yuta nga kulunog, ikaw mao ang among magkukulon ug kaming tanan binuhat man sa imong kamot. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, sa nakasulat sa Biblia sa Isaiah kapitulo 63 bersikulo 10, palihog pagbasa Brad Israel. Niya. Apan sila nanukol og na nagpag-uol sa iyang balaang espiritu. Ingon, tungod niini siya nahimo nga ilang kaaway ug siya sa iyang kaugalingon nakigbatok kanila. Busa, doon na gyud di ay makigbatok di ay. Doon ay makig-away sa atong nabasa sa Biblia ug siya sa iyang kaugalingon makig-away batok kanila. Sa dapit sa Espiritu Santo, munang naghimog kasangkapan ang Espiritu Santo sa pagwali sa maayong balita. Nas Proverbio 27, versikulo 11, gani anak ko, magmaalamon ka parang matubag ko siya. Naas unang Pedro, kapitulo 1, versikulo 12, gibasa ni Brad Rome ganiha, mga taong himuong kasangkapanon nga magwali sa balita sa Espiritu Santo ug kana mao kami. Sa pag-criticize ni Bindilio sa pagtulon ang BBCM, sa dapit sa magtutudlo ang mga ministros BBCM manubag na niya. Kay among trabaho ang pagtubag. Ngano man, kami ang nagwali sa balita sa dapit sa Espiritu Santo. Si bisan kinsa sama ni Bindilio nga muhilabot og muatake ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Ready kanunay sa pagtubag ni bisan kinsa man. Tanawa si Bindilio nga sigig panghilabot di sigig kabakote. Nabasa balaang kasulatan pareho gani pagbasa gani Brad Hernan sa unang Pedro 3 versikulo 15. Palihog pagbasa sa unang Pedro kapitulo 3 versikulo 15.
Na Brad Macarayo, basahon ta ang sitas nga imong gisitar, unang Pedro versikulo 3, kapitulo 3 versikulo 15. Hinunoa sa sulod sa inyong makasing-kasing katahin ninyo si Kristo ingon nga Ginoo. Kinahanglang andam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa nga mga utana sa hinungdan sa paglaom nga anak ninyo hinuon. Buhatan ninyo kini uban sa kaagop o kataha. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, doon nagyoy mga tao nga himuong kasangkapanon nga maoy manubag. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, mga apostoles ang nanubag. Sa dapit sa ilang stand sa pagpangalagad. Sa dapit po sa Espiritu Santo, doon na po'y himuong kasangkapanon nga mutubag sa mga taong yubitan, sama ni Bindilyo. O kana, ang wali nga Espiritu Santo mauna ang gipamatud-an sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM o kay si Bindilyo, kusugman nga nangatake sa dapit sa Espiritu Santo, iyang katungod na. Sa dili niya pagtuo, katungod na niya nga mupasipala sa among magtutudlo, tungod kay wa man siya pagtuo. Katungod na niya, katungod po namo, kay ni ata sa nasod, nga dunay kagawasan, gilatin lagi sa Philippine Constitution, sa gikaingon ko na, kanang gisulti ni Bindilyong katungod niya, tinuod na, tungod kay dunay kagawasan. O katungod po sa mga ministros BBCM ang pagtubag. Problema lang ni Bindilyo, kay dili siya nagbantay sa iyang gipanulti. Sa iyang dili pagbantay sa iyang gipanulti, katugod na mo ang pagpabati sa iyang giyaw-yaw nga sayop. Maproblema siya. Sa iyang giangkong kagawasan sa pagsulti, kagawasan sa pagpataka niyang sulti, nga matod pa sa armas kuno sapon, matod pa na niya, pataka. Busa, usab ni mo nga sulti Bindilyo, i-apply na ang imong giingon nga buto sa armas Amerikanong sure. Pag sure na sa imong programa, sa imong mga inatakihan, ayuha nga di masagang sa mga ministros BBCM kay kon masagang, diha ang kauwawon. Sa imong gipangyaw-yaw nga kutob karas yaw-yaw, way buhat. Matod pa nimo, di ka manghilabot, kaya mga ministros PBCM, ang mga ministros PBCM way gihilabtan, pero ikaw kanunay giwadwad ang PBCM og di pa ka kontento, gipanglampaso nimo sa imong programa sa paghisgot ang mga pagtulunan nga matod pa nimo protestante. Gipanganlan na nimo tanan, mao nay giigon sa pangalan nimo, imo day gikonklusyon. Ang mga pagwali na mo, nga mga protestante, gawas lang nimo, kay ikaw rin tinuod, mo na'y giigon, nga mato pa nimo kawang la among pagwali, o ang among pagsimba. Gilaras nimo, laktod pa ka istorya, pabor, para nibo. Pero tanawa, ang imong gipanulti, pabor para nibo? Wa! Ang hitabo noon, ikaw rin nagpamatuod sa imong kaugalingon nga nangasayop kas imong pagyaw-yaw. Muni giingon si Bindilyo nagsulti, si Bindilyo rapoy ni supak. Si Bindilyo mo ay nagpamatuod, si Bindilyo rapoy nagpakauwaw sa iyang gisulti. Na problema ka na. Oy mga kahigalaan, mga kaigsunan, wala naman kitay oras. Kita mga muyo sa Dios nga panalanginan ang radio station sa Power Radio, dire sa Villanueva, aron makapadayon pa kita sa pagsangyaw sa maayong balita sa dapit sa Espiritu Santo og atong mapanubagan sama sa mga gipang isyo ni Mitchell Bindilyo. Wala naman kami oras, sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. og sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Kini ang inyong alagad sa kahanginan, Ebanghilista, Brother Hermogenes Macarayo ug uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kinisab ang inyong igsoon Ebanghilista, Brother Hernaldo Hernan Pipi. Kinusab si Brother Romira Macamus. Iniusab si Brother Gisrel Macarayo, kami mamingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw, mayong gabi kanatong tanan.